Awa kining gi atong giihap nga santos. Si Apostol Pedro. Ha? Sa diha nga ni Anto siya sa ni Cornelius. Kay magdala o binsahe sa kaluwasan nga ito sa mga tao. Tanaw ang sige mo. Huwag sa si Pedro ni Sulod. Si Cornelius mitambo ka niya. Huwag mi hapa siya nga tubangan. Huwag mi simba ka niya. Kita mo na yung si Pedro. Di sa siya og nagingon, tubindog ka, kaya ko tao samang kanimo. Dili na to ang mga santos, mga kaigsunan. Ato na silang gitahon kay mga balaan ang mga tao. Apan dili yun na to Kaya ang takos ra sa pagsimba ang maglalalang o dili ang linalang. Ang takos nato to simbahon, ang gibuhat, ang magbubuhat, dili ang gibuhat sa Diyos. Muna na si Apostol Pedro Rayo, tumindog ako tao sa makadimu. Wala gani magpasimba, wala gani magpaampu, wala gani magpapa si Pedro niya itong buhi pa. Daun siya pa ka, na. Nawa na siya kahanawahan ang tuas sa sulubganan. Okay, atong tanaw. O unya, si Apostol Juan, dito siya pananahon, nakaatubang siya sa Manulunda. unsay gibuhat ni Apostol Juan, Okay. Unang huwan, ano, pinadayag, by 22, 8, 9. Versikulo 8. Ako si Juan, nakadugong ako ni ining mga butanga, ug sa nga ako nakadungog, nakita ko sila. ug miha pa ako sa tubangan aros pagsimba sa manulunda nga nagpakita kanako. Apan siya mingon kanako, dili nini mo buhaton, kaya ako isig kaulipod nimo. Sama sa mga gsono o mga propita, <clears throat> nga nagabantay sa kasuguan sa pulong sa Diyos. Ang Diyos mo simba. Worship God. <clears throat> Pero sa may atong gibot karon, rin. San Miguel ba ya? Si Michael ba na? Ha? Munang gituhan nga angel? Pero tanawa ay ang manlon siya ayaw, ayaw. Tindong! Uli po na kung nasama sama nimo. Sama sa mga propita. Ha? Huh? sama sa isig ka magbubuhat. Ang imong simbahon, ang Diyos. Muna yung nung ng ang atong iglesia, wala ta magdeklarar o mga santo sa gubang pareha. Wala. O niya, ang atong iglesia, wala ta mag-aampo ni mag-asampit ni ining balaan ng mga tao nga gitawag ninyo nga santos. Tungod kay si Pedro, Apostol Pedro, sa buhi pa, wala magpa-simba o ang manulunda, dili po magpasimba. nganuman si Pedro binuhat sa Dios Ang manulunda, gibuhat sa Dios O kinsa simbahon, tanawa ang katapusan, worship God. Pagkasimpli kayo. Muna, mga ka ha? Sunod nga pangutana sa atong kaigson, so mao nga di mantamu o unod sa baboy, ug mga kasag, alimango, o guban pa, mga seafoods. Yano Yan. kayo nga itong ikatubag mga kaigsunan. Sa ko 11, gidili sa Diyos. Nadia ang listahan sa makaon o dili makaon. Apan, mungutana mong mungun tao, na mung ta nanong gibuhat man sa Diyos nga di ba na ipakaon? Basta na ibuhat sa Diyos, ipakaon. Iyan na nang gilista unsa ang makaon, unsa ang di makaon. Ang baboy, specific yun kayo. Kaya ang makaw sa mananap ang ilhanan, pikas ang kuko, o gunya, magapangusap siya siyang pagkaon, iyang usapon. Kanding karabao, baka, karniro, ingon ni anak, usa, o gumampa, nila ang ilang pagkaon. Okay? Pikas ang kuko. Dahil naging wala nabiti ko unsi, ang baboy, may pikas ng kuko, kuko apandili magapangusap, busa, dili kini ninyo pagkakanoon kay kini mahugaw alang kaninyo specific yun na siya ba huh? sa mga naas kadagatan ug katubigan ang ilanan duha pod kinahanglan adunay himbis o kinahanglan adunay kapay kung may kapay apan wala himbis dili makaon kung may himbis apan wala kapay dili pun makaon basta kay ang duha presintigyo. may kapay may himbis makaon. O sa pamanggir ng ilahan na atong gi pangita mga kaigsunan. Mau ni na sa panahon sa luno nagingon ang Diyos kang Nui Nui pasod lang mga mananap. Tanawa, Sa panahon ni Nui gikang kanada, nung kang iba ngadto sa panahon ni Nui ang mga tao wala pa nagkakaon o unod gulay, prutas, liso, mo ilang ginakaon. Walay nagkaon o um, gunon. Apan, gipasulod ang mananap, naging mo Diyos, no, eh. Sa mga mahinlo nga mananap, sa ato pa makaon nga mananap, sa mga mahinlo nga mananap, pito ka parisan, pito ka laki, pito ka bay. Sa mahugaw nga mananap, usa ka bay, usa ka laki. Tarawa, igsaon, wala pa mangaon silang nui. Kay gikan sa tarama sa edin hangtod sa unahan, wala pa mga unsa. Wala pa maghisgot nga nangaon sila og unod. Gipakao ang unod tapos sa nuno kay kulang nag-supply sa mga tanong mga kaigsoonan. May nung dan na klaro kayo nga diligyo ni di pakaon. kay Apan, Makadungog ikaw higala nga dunay mo ingon wala man sa daan tugon ra na sa bagong tugon ipakaon na na. Wala ra ba yun? Wala yun mabasa ng bisag o sakatiksto nga nagingon makakaon na ikaw sa baboy. Wala. Naalay mga istorya ng mga teksto nga misapplication. Misapplication. Pag-apply nila, dili dahil may tungod sa pagkaon. Ha? Sa so, mga kaigsunan, hinumdumi nga, specific yun nga, ang baboy, dili ipakaon, ngayon lang yung baboy. Kung ipakaon, kinanglan nganlan, ipakaon na ang baboy. Wala man yun tayo mapasa, igsun. Specific yun nga nagingon, ang walay himbis, walay kapay, nga naas, tubig, ug dagat, dili makaon. Kung ipakaon din, specific yun, makakaon na mo. Sa mga isda, nga walay kapay, o walay himbis, makakaon na mo. Wala. Busa ka ng mga tekstoha misapplication nga ilang giisip ka na kana makauna. Okay? Sunod. Nangutana ang atong higala. Pastor, ikaw, ang po imong paborito nga teksto? So, ako nang tubagon, kaya nangutana naman. Ang akong paborito nga teksto, nasa episode 2.8.9. Kay tungod sa grasya, pinaagi sa pagtuo, luwas. Dili, pinaagi sa inyong binuhatan, gasa kini sa, sa Dios. Dili resulta sa buhat kay ang tao magpasigarbo. Alang kanako. Mo ka nay na ako. nga akong paborito, ka na nay doktrina sa kaluwasan. Ang atong maayong binuhatan dili moy mo qualify sa kaluwasan. Ang atong pagtuok kang Ginoos. Ang grasya ni ng Ginoos nga iyang kamatayon makaisunan. Nga atong gituuhan, mo na makaluwas ka Karang maayong binuhatan, resulta na sa atong pagtuo kang ginusos. Karang atong pagbantay sa kasuguan, dili na makaluwas. aparang atong pagbantay sa kasuguan, bunga na sa atong pagtuo sa atong ginoon. Kaya mutuo man tayo ng ginusos, munang mutuo ta siya kasuguan. Kaya kung wala tayo pagtuo ni ginusos, dili tamutuman sa kasuguan. Kung saan ni tumas kasuguan, nga wa mang tuo sa naghatag sa kasuguan. So ang una mao, unahon ni mog tuo ang naghatag kasuguan sa diha ang kita mo tuo luwas na ta. Napapas na ang atong masala. Apan Apan pagkahumana ang mga kaigsoon nga giluwas na kita, makabantay na sa kasuguan. Kaya ang tao nga wala maluwas sa grasya, maglalapas sa kasuguan. Muna yung akong paborito nga tiksto. tungod sa grasya, pinagis pagtuo ka mong naluwas. Dili sa inyong binuhatan. Kaya ang kaluwasan, gasa. Gift. Kaya kung ang tao maluwas, pinaagi sa binuhatan, magpasigarbo siya. So, soon, ako lang nag sa imong kining akong paborito na teksto. Okay. Sunod nga pangutana. Pastor, gyu ko tigbasag Biblia. Apan karon gusto na mo ba sa Biblia? Pero ang gusto na ako, Pastor, karang mahimo na ginawa kong batasan ba? Murag tipik na ang kabahay sa ako kinabi. On, on man ako, aron ang Biblia, ako giyod, basahon giyod, nga tininood. O na higala, di kinahanglan nga ikaw mahigugman ni Ginesos. Kahit kung kita mahigugman ni Ginesos, mahigugman kita mabasa sa iyang gibilin ng mga balasong. Gamay lang ang illustration. Makadawat katong uso pa ang sulat. Wala pa text dito. Makadawat sa unang panahon kami og sulat. Gikan sa among hinigugma. Amo ginantipigan. Balik-balik kong ginamubasa. Pero makadawat mamig sulat po basa o ban? Pagbasa na mo, huma na. So una, na lakang higugma yun si Yunisos. Kahit si Yunisos, mawka na ang naa sa Biblia. Ganit, nag si Yunisos mga kaigsoon, Sa Juan 5.39 pa yung 40, so siya ang kasulatan, Biblia. Kanini, ni ini, naghunaw na ang kinabuhi, nga wala'y katapusan. O kinimoy, nagpamatuod ka na ko. May tungod ka na ko. O nga kamomo anhi kanako aron nga kamo makabaton og kinabuhi susiha ang kasulatan susiha ang biblia kay ang biblia mauna ang nagtestify kanako Ug naa diha ang kinabuhi ng wala katapusan sigala aron ganahay ko kamo basa ang biblia higugma ang subject sa maong sinulat kay ang subject sa sinulat gikan sa genesis paingon sa revelation mao si Grisos. Higugma siya ang subject sa Biblia. O kung mahigugma ikaw kang Grisos, mahigugma ikaw magbasa, mahitungod ka niya. Akong ah, balikon, susiha ang mga kasulatan. Buti pa sabot, basa ang Biblia. Kay niini na ang kinabuhi nga walay katapusan. Gani, kini mo'y nagpamatuod, may tungod ka na ko. Salamat sa pangutara higala. Kung ano na kayo up ng pangutana, andam gihapon ang atong dugang katinaon na magatagan sa inyong mga pangutana. Magampo kita alas pagtapos. Gamhanan na Diyos nga sa langit. Salamat sa imong anak nga nagapagita sa kaluwasan. Tandugang iyang kinabuhi. Pinaagi sa gahom sa barang espiritu. Nga mahigugma siya ni Gunisos o mahigugma siya sa pagbasa sa mga sinulat na ni Jesus. Salamat o Diyos na ikaw nagkatawag din imong anak. Mabubut ang panahon na siya magatugyan na siya ang kinabuhi di kanimo. Kining tanaang pagdawaton sa ngalan ni Ginesos Maduluas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Munggaya Sirano nga inyong igsodo sab sa batago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Windel Mungaya Sirano. Ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell. Hangtod sa sunod nga higayon, magkita na usab kita.